Kanindot paminaon o pamation nga naitaw mahipunta sa imuha nga makigunong bisag asa kanang musabot sa imong mga problema sa kasakit man o kalipay na asya kanang muingon nga problema ra na kaya ra nato na kanang tao nga maminaw sa imuha kanang tao nga andam makighiusa sa problema o sa kalipay kanang tao nga naapirmi sa imong kuliran kung nanginahanglan ka kanang tao nga mo ayuda o mutambag sa mga binuhatan nimong dili maayo o kasab-an pa ka mao nay tinuod nga tao nga nagmahal og nahigugma sa imuha kanang tao nga dili dayon mo surrender bisag unsa pa nang problema ha kay makigunong gid siya sa imuha mao na kung naa mo yung makit ang tao nga ingon anang kasiha ayaw ninyo buhi guniti o panggaa hantud kanusa kaysa tinud-anay lang tagsarang tao ingon ana niya. Even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the pain.